Niadtong Oktubre 31, 2024, personal nga mibisita si Dapitan City Mayor Seth Frederick Bolit Piersos sa Barangay Marikestina aron pangunahan ang paglusad sa drilling airlift project na naglakip sa additional water tank installation and pipe laying. Ang maong proyekto adunay kantidad nga makapin 2.3 million pesos nga ang pundo gikan sa kagamahanang lokal sa Dapitan. Ang maong proyekto naggamit og water drill machine nga adunay gilawmon nga 400 feet, naglangkob sa 4 kilometers ang apton sa tubig gikan sa maong source. Gilauman nga kini makahatag og supply sa tubig ngadto sa 700 ka panimalay sa Barangay Marikestina. Kini nga proyekto usa ka dako nga sinugdanan aron matagan og access sa preskong tubig ang mga residente sa Barangay Marikestina ug sa kasikpit nga mga dapit. Ang pag-instalar sa water tank ug pipe laying maghatag og dugang tinubdan sa tubig nga magpabiling sustainable alang sa katawhan. Pasalamat ko dako sa hinatang sa city government nga project nga tubig na kantidad og 2,300,000 plus nga gikan yun ka City Mayor Bulit nga dugay na kayo ginahandom sa taga Barangay Marikestina, labi na gyud sa mga taga diri sa purok ng namutangan sa tubig nga sa taas nga panahon sa tingin layo gid sila kayo kuha sa tubig dito pa subos. Tako sila pasalamat sa proyekto nga gihatag ni Mayor diri sa sitio Nakaang. So, nagpasalamat po ko kang Mayor bisan tuod di na ko kapitan, tagaan ko niya og gamay katungod chief coordinator sa maong barangay. Tako po na kong pasalamat kang Mayor uban po siyang mga kuan nagdako ani proyekto nga nabuswak og natawo ra gyud ang gipangandoy sa taga diri nga tubig kay panahon in taon og summer season wa agi tubig diri kuan layo kayo ang ilang kuhaas tubig tu na may tubig tuas buntod pa magkinahanglan pa og dako pong gasto nga kuan. Sa maong higayon, anaa usab ang mga personahe gikan sa City Engineering Office. Lakip na sila Engineer Jeffrey G. Lasola, Officer in Charge sa City Enro, Engineer 4 Loretta L. Ingito, Narciso A. Humua Jr. Kanhing Kapitan, ug Executive Assistant 5 Dari C. Patilan.